Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi na ni bidyoa inyong mapaminawan ug masaksihan ang akong pagpakikinabi sa usa ka tawo nga gigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Diin gihatagan niya katin-awan nga tubag kung unsaon ba nato paghigugma sa atong kaaway. Sayad kita nga kinilisod kayo natong buhaton kay mao lang manggayod kini ang pulo nga dili kayod mahimo ug mabuhat sa dautan. Kay ang dautan higugma siyang higala, apan dili gayud niya mabuhat ang paghigugma siyang kaaway. Busa mga igsoon, kitang tanan nga nagatuo ni Kristo aron dili kita madaog sa mga tentasyon sa dautan. Ang labing hinungdanon nga sugo kanato sa amahan nga maghigugmaay kita at o labaw sa tanan atong higugmaon gayud ang atong kaaway aron makasunod kita sa kinaiya ni Kristo. O karon mga igsoon, aron ninyo kinang masabtan ang tanan, hangyoon ko kumo sa pagpaminaw ng inyong mga pulong. Ako ipungutan ako, mahitungod kinisap sa sugo sa amahan. Saan sa tao nga mahimo gyud niya nga iyang gugmang iyahang kaaway kay mura mo nay dili mabuhat sa yawa kung saan sa tao aron mabuhat niya na. Di ba ang Diyos gugma? Kung baluoy na ka sa imong isig ka tao, labi na ang imong kaaway, dili man ka makig-away niya. Kung nakabalo pug ka nga naa sa balaang kasulatan nga ang mga bato nga walay bili sa Dios bililhon kaninyo, di ba nagingon man ang naa sa balaang kasulatan, kung labayon kamog bato balusi ug pan. Ang buti pasabot niya na kung adunay mga tao nagbiay-biay o nakig-away kaninyo, balusi ug pagpasaylo. Kay kung anaa na kaninyo ang gugma sa inyong isig ka tawo, gihigugma usab kamo sa Dios. Nan kung kamo maantigo na mubuhat nga mahimong balaan, makaingon naman mo kaniya, nahigugma ug maluoy naman mo niya. Kay nakita man nimo, kay gigamit man siya sa iyang garbo ug ang kakog. Busa kay ikaw nakabalo, pasayloa siya ug kaluy siya, higugmahin nun siya kay wala siya nakabalo siyang gihimo ug gipanulti. Kuno na pag-ayo dako kay sa ikatabang kanimo, kay siya naman tong giingon sa Ginoo, gipagahi siya aron makita kinsa ang mahigugmaon. Muna nga kamo ginatudluan, ginasultian, kinahanglan gyud ipakita ang inyong pulong nga nagpasaylo uban sa inyong buhat, kay dili makita ang inyong mga sinultian kung wala kamoy maayong binuhatan. Labi na ang pagsulti niyong higugma ang kaaway, apan nagdumutay kamo, nagpakarong ingnon, kung nahigugma na kamo kaniya, nahigugma usab ang Diyos kaniya. Tama pa ko? Tama gyud. Kikinahanglan isulti ninyo kini sa tanan, kay mao karon ang nahitabo dinhi sa kalibutan. Daghan ang nag-angkon nga sila Kristiyano ug Diyos nun, apan ang ilang mga binuhatan sukwahe sa ilang sinultian. Salamat kaninyo. Salamat sa mga igsoon, aron dili ka mo magalibog ni ining mga pulonga, mamahimo ninyong paminawon ug lantaw ang uban kong mga upload videos aron inyo kining masabtan ang tanan.